presensya mo. Balik kapag tando ang kasing-kasing ko. Gimingaw ako sa presensya mo. Balik kapag tando ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod nga katagbawan, tinuod nga kalipay. Nagipangandoy ko kay kanimo mabati ko ang matamis mong paghigugma, O Jesus. Kikinahanglan ka. Gimingaw ako sa presensya mo. Balik kapag tando ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod nga katagbawan, tinuod nga kalipay. Nagipangandoy ko kay kanimo mabati ko ang matamis mong paghigugma, O Jesus. Kikinahanglan ka. Kay kanimo mabati ko ang tinuod nga katagbawan, tinuod nga kalipay. Nagipangandoy ko kay kanimo mabati ko ang matamis mong paghigugma, O Jesus. Kikinahanglan ka. O Jesus, kikinahanglan ka. Mayong buntag ug ang Dios himayaon na usab sa iyahang pulong sa atong pagpadayon sa pagtan-aw sa libro ni Juan ug salamat nga sa miaging Domingo, sa miaging semana atong gitan-aw ang pagtawag ni Ginoong Hesus sa iyahang unang mga tinun-an, atong nakit-an ang kinabuhi ni Pedro, ni Andres, ni Santiago, ni Juan, ug karong buntaga atong padayonon ang pagtawag usab ni Ginoong Hesus sa
iyahang dugang nga mga tinunan atong hatagag dugang pagtagad ang kinabuhi ni Felipe ug ni Nathaniel nga gitawag usab ni Ginoong Hesus isip mahiapil sa iyahang 12 ka mga apostoles ug mao kanay atong hisgutan sa atong pagpadayon sa Juan Kapitulo 1. Musugod kita basa sa versikulo 43 abot sa versikulo 51. Dili usab nato kalimtan ang tema gyud ug ang hinungdan ngano nga gisulat ni Apostol Juan kining maong bahin sa kasulatan ang iyahang pagsaysay sa unang pag-anhi ni Ginoong Hesus sa iyahang pagpakatawo nga labing kabus sa pasungan, ang iyahang pagka-Dios, ang iyahang pulong nga buhi nga Dios ug ang pulong nga nahimong tawo, ang pagkamatuod nga Dios ug pagkamatuod nga tawo ni Ginoong Hesus. Sa dili pa kita mobasa sa pulong sa Ginoo, ato usab nga painumduman atong kaugalingon sa tema o katuyuan sa Ebanghelyo ni Juan. Juan Kapitulo 20, versikulo 30 ug 31. Ilamin na gyud ang versikulo 31. Ug daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Hesus sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala nasulat ni ining basahona. Versikulo 31 sa Juan Kapitulo 20. Apan gisulat kini aron kamumutuo nga si Hesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug pinaagi sa maong pagtuo makabaton kamo ug kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ug mao kana ang katuyuan. Kinabuhi nga walay katapusan sa dihang tuhuan nimo si Ginoong Hesus, nga imong personal nga Dios ug personal nga manuluwas, namatay gilubong ug nabanaw aron pagtubos kanimo sa imong mga kasalanan. Atong basahon ang Juan Kapitulo 1, versikulo 43 abot sa 51 ug ato kining ihatag sa Ginoo diha sa mga pag-ampo. Sa pagkasunod adlaw nakahukom si Hesus pag-adto sa Galilea. Natagbuan niya si Felipe ug giingnan niya, "Kuyog kanako." Si Felipe taga Betsaida, ang lungsod nga gipuy-an ni Andres ug ni Pedro. Nakita ni Felipe si Nathaniel ug giingnan, "Nakita namo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod ug gihisgutan usab sa mga propeta." Siya mao si Hesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret. "May maayo bagod nga gikan sa Nazaret?" nangutana si Nathaniel. "Dali diri og tan-awa," mitubag si Felipe. Sa pagkakita ni Hesus kang Nathaniel nga nagpadulong kaniya, miingon siya, "Ani ay tinuod gayod nga Israelita ug hingpit ang iyahang pagkamatinud-anon." "Nganong nakaila ka man kanako?" nangutana si Nathaniel kaniya. Si Hesus mitubag, "Nakita ko ikaw didto ilalom sa kahoy igera sa wala kapatawga ni Felipe." Si Nathaniel mitubag, "Magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios. Ikaw ang hari sa Israel." Si Jesus miingon, "Mituo ka ba? Tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoy igera. Makakita ka unyag mas kahibulungan pa niini." Ug miingon siya kanila, "Sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tao." Ang Dios gamit sa iyang pulong hait pa kaysa espadang duhay sulab nga ministeryo kanimo ug kanako ug sa tanang makadungog sa pagwali, sa pagsangyaw ug makakita nining
pagsibya nining bahin sa kasulatan. Magampo kita. Ginoo, ikaw ang Dios nga buhi. Pulong ang Dios. Dios ang pulong. Usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Dios nga Amahan, Anak, Espiritu Santo. Salamat Ginoong Hesus nga ikaw ang ikaduhang persona sa usa ka Dios. Buhi ka nga pulong, Dios ka nga pulong, pulong ang Dios, ug ikaw usab nagpakatao, ang pulong na himong unod. Salamat nga nalangkob diha kanimo Ginoong Hesus, ang pagkamatuod nga Dios ug pagkamatuod nga tao. Ug salamat nga sa imong pagka-Dios ug sa imong pagkatao, imong gituman ang usa ka sakripisyo, isip nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Sa ang imong pagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo, mao'y naghingpit sa misteryoso ug kahibulungan nga gugma ug kaluwasan nga imong gihimo para kanamong mga makasasala. Labaw sa tanan, salamat usab Espiritu Santo nga pinaagi sa gahom sa imong pulong nga hait pa kaysa espadang duhay sulab. Imong gibutang ang pagtuo sa among isika kasing-kasing, imong gihatagan og bag-ong espirituhanong kinabuhi ang among kinasuluran ug nakasabot yun kami kanimo ug miila kanimo Ginoong Hesus nga personal nga Dios ug manluluwas. Makigsulti ka na usab sa mga kasing-kasing, sa mga nakadungog, nakakita ug nagpatalinghog, naminaw sa imong pulong. Ug hinaot nga ang tanang makadungog pinaagi sa imong gahom Espiritu Santo. Moila gyud ni Ginoong Hesus nga personal nga Dios ug manluluwas, namatay gilubong na banhaw aron pagtubos sa kasalanan sa tanan nimong mga linuwas, sa tanan nimong mga tinubos nga mudawat kanimo nga personal nga Dios ug manluluwas. Salamat nining tanan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Kadaghanan sa mga ministeryo ni Ginoong Hesus iyahang dili muminos tulo ka tuig nga pagministeryo sa tibuok Israel. Mga sobra 2,000 na katuig ang milabay. Halos sobra sa duha ka tuig o dulan duha ka tuig ang iyahang panahon nga gigahin diri sa amihanan nga bahin sa nasod sa Israel nga mao kining lugar sa Galilea. Uga sa panahon sa mga propeta, sa panahon sa mga kaharian, mao kini ang amihanan nga gingharian nga nalangkob dili muminos sa siyam ngadto sa napulo ka mga tribo sa nasod sa Israel. Nga unang nahulog usab sa gingharian sa Assyria sa 722 nga katuig sa wala pa matao si Ginoong Hesus. Ug atong makitaan nga ang gugma sa Dios dili lamang sa mga Hudeo kundi alang usab sa mga Hintil tungod kay kining dapita sa nasod sa Israel. Mas daghan mang lumulupyo niini nga mga Hintil usab ikumpara dito sa Judea, sa kabukiran di naa ang bukid sa Jerusalem, naa ang templo ni adtong panahon na nga kadaghanan mga Hudeo ang nanimuyo ug tuwa usab ang mga kadagkuan sa ilahang mga Saduseo nga nagkontrolar sa buluhaton sa templo
samta mga Pariseo usab mo'y nagkontrolar sa mga buluhaton sa mga sinagoga nga na nahimutang sa mga kalungsuran, kabalangayan, ilabi na gyud sa mas lapad nga lugar diri sa lugar sa Galilea. Ug nasayod kita nga ang Betsaida gihisgutan ug kung tan-aw nato ang mga naglibot nga mga balangay ug mga kalungsuran sa lanaw sa Galilea tungod kay mauman kanay kuhaan nila silang panginabuhi tungod kay kadaghanan sa mga katawhan dito mga mangingisda man. Mao nga ang mga tinun-an usab ni Ginoong Hesus naglabaw kanila mga mangingisda ngani ang iyang upat ka mga tinun-an mga mangingisda man. So ang naglibot nga mga balangay ug mga kalungsuran sa lanaw sa Galilea mao ang Corazin, ang Capernaum, diin nausab ang panimalay ni Pedro ug ni Andres, bisan pa kon taga Betsaida sila ilahang pagkatao, pero tuan na sila dito nanimuyo sa Capernaum ug mao kana ang lugar nga sentro sa mga pagministeryo ni Ginoong Hesus. Nausab ang lungsod sa Magdala, diin ang ilado kaayo nga gitawag ni Ginoong Hesus, dihang lugar mausab si Maria Magdalena tungod kay siya taga Magdala man. Aduna usab ang lugar sa Tiberias. Usab ang Betsaida nga mao ang lungsod nga gikanan usab ni Pedro ug ni Andres ug sa iyahang pamilya sawa pa sila nanimuyo dito sa Capernaum, ug usab ang Gergesa. Pipila ka mga lungsod nga nalangkob niya ng bahina sa Galilea, sa amihanang bahin sa nasod sa Israel nga dapit naglibot sa lanaw sa Galilea. Sa atong pagbiya sa miaging semana atong nakit-an nga si Juan nga magbubunyag ni presentar ni Ginoong Hesus nga mao ang nating karnero nga nagwagtang sa sala sa kalibutan, ug atong makit-an nga ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag mi balhin, mi kuyog ni Ginoong Hesus. Ug salamat nga mao kana ang imong ministeryo ug akong ministeryo, nga matag usa ka nato unsay mga buluhaton nga gitugot sa Ginoo sa aton tagsa-tagsa ka kinabuhi. Hinaot tanang mga katawhan nga atong ikahibalag, ato gyud nga ipunting ni Ginoong Hesus, ug kita sama lamang mahitabo ang atong tagsa-tagsa ka kinabuhi nga sama lamang ni Juan nga magbubunyag nga usa ka tingog diha sa Awaaw nga nagpreparar sa dalan sa Mesiyas, sa dalan ni Ginoong Hesus. Ug karon sa iyang dalan isip personal nga Dios ug manuluwas sa tanan nga mutuo kaniya nga namatay, gilubong ug nabanhaw aron pagtubos sa kasalanan sa katawhan. Atong tagsa-tagsaon pagbahin-bahin ang pulong sa Dios sugod sa bersikulo 43 sa Juan kapitulo 1. Sa pagkasunod adlaw nakahukom si Hesus pag-adto sa Galilea. Natagbuan niya si Felipe ug giingnan niya, "Kuyog ka nako." Pagkanindot igsoon. Tingali dili ikaw makadungog karon sa pulong sa Dios, ug ako usab dili makasangyaw sa pulong sa Dios, dili maka-istorya sa pulong sa Dios kung dili pa kini plano sa Ginoo. Ug ayaw usiki ang panahon tungod kay sa matag adlaw ang Dios nagtawag og mga katawhan. Ug hinaot nga karong adlaw madungog mo usab ang tingog sa Dios.
diha sa iyang puyo, diha sa iyang pulo nga nag-ingon, kuyog kanako. Hinaot wala kay laing kuyugan, hinaot wala kay laing tuhuan sa imong kinabuhi karon nga personal nga Dios ug manuluwas kun dili si Ginoong Hesus. Hinaot ikaw mismo makadungog sa iyang tawag karong adlaw, kuyog kanako, sama ni Felipe. Si Felipe taga Betsaida, ang lungsod nga gipuy-an ni Andres ug ni Pedro. Nakita ni Felipe si Nathaniel ug giingnan, nakita namo ang giisgutan ni Moises sa basahon sa balaod ug giisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret. Ug ato makitaan nga bisan si kun nahinumdum kita si Ginoong Hesus bisan sa Bethlehem siya natao, diha sa Belen natao siya, diha sa kabukiran sa Judea. Pero nagdako siya sa Nazaret, diha sa kapatagan. Natao siya sa kabukiran sa Judea, nagtubo siya diha sa kapatagan. Mao nga gitawag usab siya nga Jesus nga taga Nazaret o Jesus nga Nazaret nun. Kung nahinumdum kita sa iyahang pagkabata tungod sa pagkadautan ni Herodes nga gustong mupatay ni Ginoong Hesus kung diha sa saysay sa libro ni Mateo. Si Ginoong Hesus gidala ni Jose nga iyang ama-ama ug ni Maria. Dito sila nanimuyo sa Ehipto human sa Bethlehem, human sa dihang bahina sa Belen, ug dito si Ginoong Hesus sa iyahang pagkabatanon, pipila pa ka una niyang mga katuigan dito sa Ehipto ug sa pagbalik nila tungod kay ang namunuan ang mga kaliwat pa man ni Herodes, atong makit-an nga duna gyoy pinasahi nga pagpahibalo nga mao na nga adto sila dito sila mipuyo mibalhin og pagpuyo sa lungsod sa Nazaret, paglikay sa dugang pagpasipala sa mga kaliwat ni Herodes. Si Archelaus nga maoy namunuan ni anang panahona. Mao nga si Ginoong Hesus nagtubo gayud sa Nazaret ug swito siya kay balo siya niining mga dapita ug ato makit-an nga tungod kay misugod man lamang siya sa iyahang publiko nga ministeryo sa nag-edad og 30 anyos, nagtubo gayud si Ginoong Hesus nga misunod sa trabaho ni Jose nga diha sa pagpamanday, karpentero, ug dihang dapita nagtubo sa Nazaret. Ug hinaot nga sama ni Felipe kung makadungog ka sa tawag ni Ginoong Hesus sa imong kinabuhi, ang imong kaluwasan, ang imong personal nga relasyon kaniya, nga ikaw gayud 100% nga nakadungog sa pagtawag sa Dios sa imong kinabuhi. Dili aksidente nga nakapaminaw ka sa pulong sa Dios, dili aksidente nga magkahiusa kita sa pulong sa Dios hangtod niining panahona tungod kay wala moundang ang Dios pagtawag kanimo ug kanako sa matag usa diha sa iyang gingharian, diha sa iyang buluhaton. Ug hinaot kanang pagtawag sa Dios, mamungag yud kana ug tinuoray nga kaluwasan sa imong kinabuhi sama nga ang Dios na igugma kanimo ug kanako ug gusto nga luwason ikaw sa imong kasalanan. Ug hinaot nga sama ni Felipe sa dihang naila-ila niya sa personal na dungog niya ang pagtawag ni Kristo Jesus sa iyang kinabuhi. Di po niya mapugngan ang iyang kaugalingon nga mopahibalo ni Nathaniel sa kamatuoran karon nga iyahang nakatunan.
Ug ato makitaan nga wala laing Biblia ang mga Hudeo nga gibasa nila niining panahon na kundi ang mga kabalaod na ni Moises, ang daang kasabutan, mao kana ang Biblia nila kaniadto. Pasalamat kita nga sa atong panahon karon tuig 2020 kumpleto na ang tanang kasulatan ug nalangkob sa dili mumino sa 66 ka libro ang tibuok Biblia. Henesis abot sa Malakias ang daang kasabutan ug Mateo abot sa gipadayag ang bag-ong kasabutan ug ato makit-an nga bisan sa ilahang kakabus nining mga lugara sa ilahang simple nga panginabuhi matinud-anon gyud sila. Aduna gyud mga katawhan nga matinud-anon nga nagtuon, nagbasa, naggahin og panahon diha sa pulong sa Dios kay si Felipe mismo miangkon man gyud nakita namo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o gihisgutan usab sa mga propeta. Kung imong tutukan ang tanang libro sa daang kasabutan, bisan gani sa atong panahon karon apil ang bag-ong kasabutan, walay laing tema, walay laing sentro nga gihisgutan ang tibuok kasulatan, daan mang kasabutan o bag-ong kasabutan kundi si Ginoong Hesus. Siya ang matuod nga Dios o matuod nga tao nga gipresentar dili laman sa bag-ong kasabutan kundi makit-an gyud nga gitagna na siya daan sa mga kasulatan usab sa daang kasabutan. Kung matuod ka nga adunay personal nga relasyon sa Dios, matuod ka nga luwas, matuod ka nga anak sa Dios, dili mahimo nga dili ka mahigugma sa pulong sa Dios. Dili mahimo nga dili ka ganuyon sa Espiritu Santo nga mutuki gayud sa pulong sa Dios. Mao nga kung dunay panahon nga dunay ikay kaluya sa pagbasa sa pulong sa Dios, aduna ikay walay panahon sa pulong sa Dios. Hinaot imo kanang iampo kinasingkasing, hinaot imong ihilak sa Ginoo sa kinasingkasing ug mohangyo ikaw kaniya. Ginoo, kun imo man gyud kong tinuod nga anak, kun tinuuray ang akong pagtuo kanimo nga namatay gilubong ug nabanhaw dito sa krus sa Kalbaryo aron pagtubo sa akong kasalanan, ikaw man ang buhing pulong sa Dios, Ginoong Hesus. O Espiritu Santo, hatagig bag-ong kauhaw, bag-ong gugma ang akong kinabuhi diha sa imong pulong. Kay dili mahimo nga anak ka sa Dios, unya dili ka maminaw, dili ka uhawon sa tingog sa imong amahan. Nga dili ka uhawon sa tingog sa pulong sa Dios. Mao nga ato yung ipasusi sa Ginoo ang atong tagsatag sa kakinabuhi. Nga sama ni Felipe nga nakadungog sa pagtawag ni Ginoong Hesus sa iyang kinabuhi. May pahibalo usab ni Nathaniel. Ug tan-awa diri sa Juan 1:46 unsay tubag ni Nathaniel, may maayo bagod nga gikan sa Nazaret, nangutana si Nathaniel. Dali diri og tan-awa mitubag si Felipe. Ang Nazaret tungod kay dili dako nga lungsod, dili popular, dili ilado nga lungsod. Dili katuhuan nga didto magatubo si Ginoong Hesus, didto magagikan si Ginoong Hesus. Ngani ang mga kadagkuan sa mga Hudeo nga wala magpakabana sa pulong sa Dios, ang ilang pag-ila sa Dios kutob lamang sa unahuna. Ang ilang kahibalo sa daang kasabutan kutob lamang sa pagmemorya, kutob lamang sa abilidad sa pangutok pero wala mo tidlom sa kasing-kasing. Di gani sila kadawat nga si Ginoong Hesus nga Nazaretnon dili.
dili matuod nga Mesiyas tungod kay nagdako siya sa usa ka lugar nga dili ilado. Pero salamat nga ang Ginoo wala magpili taga diin ka o asa ka nagpuyo unsa ka nga matang adunahan ka o kabus, titulado ka o edukado o common lang ang imong kahibalo, ang iyang gugma para gyud sa tanan. Mao nga hinaot nga sa matag kadungog nimo sa pagtawag sa Dios sa imong kinabuhi. Wala kay balibad, wala kay mga pangutana, kundili sama sa pagtuo sa usa ka bata. Kun ang pulong gani sa Dios maoy makig-istorya sa imong kasing-kasing lunlon kamatuoran gyud kini. Ug mausab kini ang pangutana ni Nathaniel. Pero si Felipe gusto gyud nga mudala ni Nathaniel kang Ginoong Hesus. Wala niya panumbalinga ang negatibo nga pagtan-aw ni Nathaniel sa Nazareth. Pero gusto niya nga pakit-on gyud si Nathaniel ug ikuyog niya ngadto kang Ginoong Hesus. Ug hinaot mao kanay ana sa imong kasing-kasing igsoon. Adunay mga minahal nimo sa kinabuhi, adunay mga katawhan sa imong palibot nga kun makigdebate ikaw kanila, mas maglantugi kamo og taas nga istorya, basig mo lungtad hinuon sa panaglalis. Pero hinaot nga makita nila ang imong kinasingkasing nga gugma ni Ginoong Hesus, makita nila imong kinasingkasing nga gugma sa iyang pulong ug dili ikaw muundang pag-ampo, pangita og higayon nga imong mga minahal sa kinabuhi, mga kaparyentihan, mga kahigalaan. Bisan pagani ang imong mga kaaway makakita sa imong gugma sa Dios ug dili ka muundang usab sa pag-ampo alang kanila. Nga kung asa ka man nahimutang karon sa imong espirituhanon nga relasyon sa Dios, mahitabo usab kana sa imong mga minahal sa kinabuhi ug sa mga katawhan sa imong palibot. Bersikulo 47, sa pagkakita ni Jesus kang Nathaniel nga nagpadulong kaniya, mingon siya, ani ay tinuod gayod nga Israelita ug hingpit ang iyang pagkamatinud-anon. Ang amihanan nga bahin sa nasod sa Israel, ang kapatagan nga bahin sa nasod sa Israel, tungod kay nahulog kini sa Assyria 722 ka mga katuigan sa wala pa matawo si Ginoong Hesus, daghang mga langyaw nga nanimuyo dinhi. Pero salamat nga aduna gihapoy pagkaila gyud si Ginoong Hesus. Isip Dios nasayod siya sa imong kasing-kasing, isip Dios nasayod siya sa imong nahuna, ug niining higayuna giprangkahan gyud niya si Nathaniel nga puro gayud siya nga Israelita. Apil siya sa kabanayan tungod kay si Jacob do na may 12 ka mga anak nga lalaki, mao nang gitawag og 12 ka banay sa nasod sa Israel, ang mga kaliwatan, tungod kay si Jacob giusob ang iyang ngalan sa Ginoo gikan sa pagka-Jacob, nahimo siya nga Israel diha sa Genesis 32 sa dihang nakigbugno kaniya ang Dios diha sa usa ka lugar, diha sa lugar sa Jabok. Ug mao nga isip matuod nga Dios si Ginoong Hesus nasayod gayud sa pagkatao unsa si Nathaniel. Dili siya perfecto tungod kay ang tao makasasala man, pero nasayod si Ginoong Hesus sa iyahang pagkamatinud-anon.
Dili siya tao nga limbungan, dili siya tao nga tigpalabi-labi sa ubang mga katawhan. Ug atong makitaan diri sa bersikulo 48, nganong nakaila ka man kanako? Nangutana si Nathaniel kaniya. Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw dito ilalom sa kahoyng igera sa wala kapatawgan ni Felipe. O pagkaklaro nga si Ginoong Jesus, sa wala pa siya nagpakatao, Dios gayud siya. Tungod kay ang makakita kanimo ug kanako bisan asa kang dapita, mao lamang ang Dios. Ang nasayod sa imong hunahuna, mao lamang ang Dios. Mao nga kun imong basahon ang usa sa mga pinalangga nga salmo sa daang kasabutan, ang Salmo 139, makit-an nimo nga ang matuod nga Dios dunay hilabihan nga nasayod siya sa tanan sa tibuok universo. Ang matuod nga Dios anaa sa tanang dapit. Ang matuod nga Dios nakatugkad sa imong hunahuna ug makakita sa imong kasing-kasing. Ug atong makit-an nga bisan anang maong salmo, maila-ila nimo ang pipila ka mga importanteng kalidad sa buhi nga Dios. Nga siya labing gamhanan, nga siya omnipotente, labing gamhanan, nga siya omnipresente, naa siya sa tanang dapit, ug siya omnisciente, nasayod siya sa tanang mga butang. Ug mao kana ang pipila ka mga hiyas nga makit-an nimo sa buhi nga Dios kung imong tun-an ang Salmo 139 nga usa-usab sa mga salmo nga sinulat ni Haring David. Ang paghisgot sa kahoyng igera kining maong popular nga kahoy sa nasod sa Israel. Usa kini kahulagway nga si Felipe, usa ka tawo nga malinawon, usa ka tawo nga mainampuon. Kung magpasilong ka sa kahoyng igera, ipasabot nga namalandong ka sa Dios. Ug sa ato panang panahon, gitawag ka na nga duna kay panahon nga gigahin sa Dios. Ug hinaot nga mahitabo ka na kanimo ug kanako igsuon. Nga maglingkod ka sa imong kahoy nga igera. Usa ka hulagway sa kalinaw, usa ka hulagway sa pagsimba, usa ka hulagway sa pagdaig sa buhi nga Dios. So tungod kay mingon si Ginoong Hesus nga matinud-anon si Nathaniel nga usa gyud ka lunsay nga Israelita, tungod kay ang lunsay nga Israelita duna gyud sila'y panahon sa pagpamalandong pagbasa sa mga libro sa daang kasabutan. Ug hinaot mahitabo kini kanimo ug kanako igsoon. Si Felipe na nakaila siya nga ang nagtawag kaniya mao ang Mesiyas ug gusto niya kanang ipaila ni Nathaniel usab. Ug tungod kay ang Dios nasayod kinsa ka. Ug nasayod sa hustong panahon nga ikaw magpaluwas kaniya. O pagkainindot sa trabaho sa Espiritu Santo. Hinaot nga ikaw ug ako tinuod gayud nga luwas. Nga sa matag kadungog nimo sa pulong sa Dios ang Espiritu Santo gayud maoy mo patubo sa imong pagtuo diha sa buhi nga Dios, ang buhing pulong sa Dios nga mao si Ginoong Hesus. Ug tungod sa maong pulong ni Ginoong Hesus, aniya ang tubag ni Nathaniel sa bersikulo 49. Si Nathaniel mitubag, magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Tulo ka importante nga mga pag-ila
usa ka common nga taga Nazareth, common nga tao, matuod gyud nga tao si Ginoong Hesus, pero tungod sa gahom sa iyang pulong, tungod sa gahom sa iyang pagtawag, tulo ka importante nga mga pag-ila kinsa si Ginoong Hesus makit-an diri sa bersikulo 49. Ug hinaot ang imong pag-ila ni Ginoong Hesus sobra pa niini. Pero importante kayo nga imong mailhan si Ginoong Hesus nga magtutudlo, anak sa Dios ug hari sa Israel. Tungod kay wa nay labing labaw nga magtutudlo kundili si Ginoong Hesus. Siya ang buhing pulong sa Dios. Kung hinumdum ikaw sa iyang pagtawag kanimo ug kanako diya sa libro ni Mateo 11:28 ug ngadto sa 30. Ang iyang pag-imbitar kanimo ug kanako, umari kamo kanako tanang gibug-atan ug gikapuyan sa inyong mga gipas-an. Pagkat-on kamo kanako tungod kay mapaubsanon ako ug malumo ang akong kasing-kasing niingon si Ginoong Hesus. Isangon ang akong yugo ug pagsunod kanako tungod kay ang imong pas-anon gaan, ang akong lulan, ang akong kabug-aton gaan. Pagkanindot sa imbitasyon sa Dios kanimo ug kanako nga wa kitay laing angay kat-unan, wala kitay laing ilhon nga labing labaw nga magtutudlo. Ug hinaot kining bersikulo 49, muturok kini sa imong kasing-kasing, mudugang pa ang kabililhon niini sa imong kasing-kasing nga mailhan nimo si Ginoong Hesus nga magtutudlo, anak sa Dios ug hari sa Israel. Tungod kay sa tinuray lang siya ang umalabot nga hari sa mga hari ug Dios sa mga Dios. Ang termino nga anak sa Dios para sa mga Hudeo timailhan nga si Ginoong Hesus matuod nga Dios. Mao nga kun mogamit si Ginoong Hesus niining maong titulo o hatagan siya niining maong titulo, ang kining maong titulo kahulugan nga si Ginoong Hesus matuod nga Dios. Mao nga kadaghanan sa mga Pariseo, mga kadagkuan sa ilang mga reliyon, mugamit gani si Ginoong Hesus niini sa iyahang ang iyang titulo sa pagka-Dios. Gusto gyud nila nga batuon si Ginoong Hesus. Tungod kay ang terminong anak sa Dios sama man kini sa ngalan gayud sa Dios. Ikaw ang anak sa Dios. Ug hinaot nga kahinaman nimo ang iyang pagbalik nga hari sa mga hari ug Dios sa mga Dios. Ngani ang pag-ampo nga gitudlo ni Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an nga makita nimo sa Mateo kapitulo 6 ug sa Lucas kapitulo 11, ang maong pag-ampo, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Kanang maong pag-ampo mga igsoon, kun imo gyud nang tinuoray nga sabto naghisgot ka na sa usa ka libo nga paghari unya ni Ginoong Hesus, kanang gitawag nato og millennial kingdom. Ang milenyo, ang usa ka libo niya nga paghari diha sa Israel nga maoy katumanan sa maong pag-ampo, isip hari sa mga hari ug Dios sa mga Dios ug isip hari sa mga Hudeo, hari sa Israel, anaa kana gidetalye sa gipadayag kapitulo 20. Kung imong tanawon ang dili mo minos ang unang 5 ka mga bersikulo sa gipadayag kapitulo 20. Si Jesus miingon, mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw
ilalom sa kahoyng igera. Makakita kaunyag mas kahibulungan pa niini. Ug wa gyud masayop ang pulong ni Ginoong Hesus tungod kay kining maong mga apostoles mahimo niya kini silang napulo og duha, kining 12 ka apostoles hangtod pag-abot unya nato sa katapusang kapitulo sa libro ni Juan, kapitulo 21, makit-an yun nato ang mga kahibulungan nga mga ilhanan nga si Ginoong Hesus matuod gyud nga Dios. Daghang mga dili mo minos 7 ka importante kaayo nga mga milagro ilhanan nga gihimo ni Ginoong Hesus. Bisan sa gani sa unang 11 ka bersikulo sa libro ni Juan. Ug hinaot nga mag-una na kamo pagbasa. Kung doon na mo'y panahon, huda na ninyo pagbasa ang 21 ka kapitulo sa libro ni Juan. Balik-balikan ninyo pagbasa. O kung doon na pa'y mga libro sa Biblia nga wa pa nimo nabasa, iampo Ginoo kung imo kong tinuod nga anak, kung tinuod kong luwas sa tagi ko gugma sa imong pulong nga sa dili ka pa mobalik sa pagbayaw diha sa pagsakgaw tanang libro. Ang 66 ka libro sa imong kasulatan ako gyud nga makumpleto sa pagbasa. Ug salamat nga kining maong mga apostoles makakita gyud og dugang pang mga kahibulungan nga mga butang. Sa dili pa moadto sa katapusang bahin sa maong sinulat, basahon nato ang Mateo kapitulo 10, ang mga pribileyo ni ining napulog duha ka apostoles. Atong basahon ang Mateo kapitulo 10, 1 abot sa 4. Ug ato makitaan nga bisan gani si Judas Iscariote ang mubudhi ni Ginoong Hesus giapil sa mga gahom ug sa mga panalangin, pero giusikan niya tungod kay di man siya matuod nga luwas. Mateo 10, 1 abot sa 4 atong basahon sa makadiyot sa dili pa ta motapos sa atong paghisgot karon ni ining mga butanga. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an ug gihatagan niya sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Mao kini ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles. Una si Simon nga ginganlag Pedro ug iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo, ang kobrador sa buhis, si Santiago, ang anak ni Alfeo ug si Tadeo, si Simon nga patriota ug si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Jesus. Laing ngalan ni Nathaniel dinhi sa Mateo 10 mao si Bartolomeo, ug atong makit-an nga ania ang kumpleto nga ngalan ug ang mga pribileyo nga gihatag ni Ginoong Hesus sa mga apostoles. Balik kita sa Juan 1, miingon si Ginoong Hesus sa pandungog ni Felipe ug ni Nathaniel, ilabi na ni Nathaniel, sa katapusang bahin sa bersikulo 50, makakita kaunyag mas kahibulungan pa niini. Ug dili nimo malimod igsuon nga sa magakadugay ang imong relasyon ni Ginoong Hesus ug bisan pa sa kada adlaw nagakahinam kita sa iyang hinanali nga pagtungha sa pagbayaw o pagsakgaw sa mga tinuod nga luwas, daghan kanang nakita nga mga milagro sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ngani dili kita makadungog sa iyang pulong karong adlaw. Dili ikaw ug ako makaabot ni ining adlaw karon kun dili pa sa grasya ug kaluoy ug sa mga milagro sa Dios sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi. Sa imong kabanayan, sa imong mga minahal sa kinabuhi, sa imong trabaho, sa tanang mga dili maihap nga mga panalangin sa Dios sa imong kinabuhi.
ug hinaot maunay mo muhatod kanimo sa walay undang nga pagsimba, pagdaig, pag-alagad, pagpasalamat kaniya tungod kay tanan nga anaa kanimo karon siya maoy tag-iya ni ana bisan ang imong gininhawa. Ug hinaot ang imong tibuok kinabuhi hangtod sa iyahang pagbalik diha sa pagbayaw, pagsakgaw imong yung ihalad kaniya. Ug gitapos kini ni Ginoong Hesus sa bersikulo 51 ug miingon siya, kanila sultihan ko kamo makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tao. Duha ka mga importante nga titulo ni Ginoong Hesus. Gawas nga siya ang magtutudlo, siya ang hari sa Israel. Ang paggamit dinhi ni Nathaniel sa bersikulo 49 sa titulo nga anak sa Dios, ang iyahang pagka-Dios, ug ang titulo diri sa 51 nga usas mga paborito nga titulo ni Ginoong Hesus nga ang termino anak sa tao. Unsa may tinubdan niining termino nga anak sa tao nga paborito nga titulo ni Ginoong Hesus nga gingharian tungod kay sa panan-awo ni Daniel mutan-aw kita kadyot sa libro ni Daniel atong makit-an ang kaimportante nining maong termino diha sa Daniel kapitulo 7. Ang kining termino nga anak sa tao ilabi na sa bersikulo 13 o 14 nagpasabot kini sa umaabot nga gingharian ni Ginoong Hesus sa iyang pagkahari sa Israel, ang iyang umalabot nga gingharian. Nag-ingon ang Daniel kapitulo 7, 13 o 14 sa usas mga panan-awo ni Daniel, ningon din ha, may lain pagyud akong nakita diha sa akong panan-awon, nakita ko uban sa mga panganod sa langit, ang daw anak sa tao o usa ka tao, miduol siya kaniya nga walay katapusan o gipaila ngadto kaniya. So ang anak sa tao gihisgutan usab ni Daniel ug kaniya gihatag ang gahom ug ang himaya ug ang gingharian aron mag-alagad kaniya ang tanang katawhan. Walay pagkatapos ang iyang gahom kay dili man malumpag ang iyang gingharian. So ang titulo nga anak sa tao nga gigamit ni Ginoong Hesus nagpakita usab sa iyahang pagkahari sa mga hari ug Dios sa mga Dios. Ug bisan gani sa unang paghisgot niini nga maabli ang langit ug ang anghel sa Dios magsaka kanaog diha sa anak sa tao. Gidamgo usab kini ni Jacob diha sa Genesis 28. Kining maong damgo atong makitaan sa atong pagtapos, sa atong pagsira niining dapita sa lugar sa Bethel nga gihigdaan ni Jacob. Atong basahon ang Genesis 28 G's abot sa bisan hangtod pag-abot nato sa bersikulo 17. Mibiya si Jacob sa Beersheba ug mipaingon sa Haran, naiabot siya sa usa ka dapit ug mipahulay siya dito kay gabi naman. Mihigda siya aron matulog ug bato ang iyang giunlan. Unya nagdamgo siya, sa iyang damgo nakita niyang usa ka hagdan nga misangko sa langit. Sa maong hagdan may mga anghel sa Dios nga nagsaka kanaog. Nakita usab niya ang Ginoo nga nagbarog. Tupad kaniya og mingon, ako ang Ginoo, ang Dios ni Abraham ug ni Isaac. Ihatag ko kanimo og sa imong mga kaliwat kining yuta nga imong gihigdaan. Ug atong makita nga diha sa bersikulo 12 ningon sa iyang damgo nakakita siya hagdan ug may mga anghel sa Dios nga nagsaka kanaog.
ug karon kining maong dapita sa daang kasabutan gigamit ni Ginoong Hesus sa Juan 1:51, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tao. Nagpaila. Klaro kayo mga igsuon nga ang Dios nga nakigsulti kang Jacob nga misaad sa yuta sa Kanaan, yuta sa Israel, umaabot nga yuta sa Israel. Mao ang hagdan. Si Ginoong Hesus, mao ang hagdan. Siya ang nagkonektar sa langit ug sa yuta. Siya ang pultahan sa gingharian sa langit. Siya lamang ang imong taytayan para makasaka ka sa gingharian sa langit. Ug isip Dios ang mga so pa siya nagpakatao, ang mga anghel sa Dios nagsaka kanaog diha sa presensya ni Ginoong Hesus. Atong padayonon ang gidamgo ni Jacob diha sa Genesis 28. Sa bersikulo 14 miingon dinha, mudaghan ang imong mga kaliwat sa makadaghan sa abog sa yuta, mukaylap sila ngadto sa kasadpan ug sa silangan ug amihanan ug sa habagatan, ug ang tanang katawhan sa kalibutan mohangyo kanako nga panalanginan ko sila sama sa pagpanalangin ko kanimo ug sa imong mga kaliwat. Timan-i nga ako nag-uban kanimo, panalipdan ko ikaw bisag asa ka paingon ug dad-on ko ikaw pagbalik niining yuta. Dili ko ikaw biyaan hangtod nga matuman ang gisaad ko kanimo. Unya higmata si Jacob ug miingon siya, wala ko hibalui nga niya di ay ang Ginoo niining dapita. Nahadlok siya mingon, pagkabalaan di ay niining dapita. Kini gayod ang gipuy-an sa Dios ug ang ganghaan sa langit. Tungod kay makita nato ang presensya sa Dios. Ang Bethel nga pulong nagpasabot mo na mingon dinhi sa bersikulo 19 sa Genesis 28, ginganna niya Bethel ang maong dapit, kaniadto Luz ang ngalan sa maong lungsod. Tungod kay ang kahulugan sa pulong nga Bethel, panimalay o balay sa Dios. Ug ang ganghaan sa maong balay mao si Ginoong Hesus. Ug ang hagdan sa maong balay mao si Ginoong Hesus. Tungod kay moingon pagyud unya si Ginoong Hesus sa Juan 14:6, ako mao ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kundili pinaagi kanako. Siya lamang ang imong latayanan igsuon. Siya lamang ang imong taytayan. Ug sama sa pagpaila ni Ginoong Hesus kang Felipe ug kang Nathaniel karong adlaw sa atong pagbasa sa Juan 1:43 abot sa 51. Matuod nga Dios ug matuod nga tawo, hinaot nga mulalumpang imong pag-ila kaniya sa imong pagtutok sa 66 kasulat sa gugma sa Dios kanimo diha sa iyang pulong daang kasabutan o bag-ong kasabutan nga mailhan gyud nimo siya magtutudlo, anak sa Dios, hari sa Israel, anak sa tao, matuod nga Dios, matuod nga tao, ug daghan pa imong makitaan, daghan pang kahibulungang mga butang sa dihang magpakigsuod pa ka niining matuod nga Dios ug matuod nga tao nga namatay, gilubong ug nabanhaw aron pagtubos kanimo ug kanako. Ug kanatong tanan nga nakadungog karon sa pulong sa Dios, hinaot ang balaang espiritu manlihok sa atong isig ka kinabuhi ug siya maoy mohatag og espirituhanon nga kinabuhi kanimo ug kanako ug sa tanang nakadungog siyang pulong nga sa tinuoray ikaw gyud sa kinasingkasing musimba, mudaig ug mualagad sa Dios ug muilah kaniya nga matuod nga Dios ug matuod nga tao, imong personal nga Dios ug manluluwas, ang imong Dios nga namatay, gilubong ug nabanhaw aron pagtubos kanimo sa imong kasalanan. Ug sa mao lamang pagtuo masinati nimo
ang kinabuhing dayon. Ang Dios mahimaya sa iyang pulong ug tanang dungog, himaya ug pasalamat atong giuli sa matuod nga Dios ug matuod nga tawo. Ang buhing pulong sa Dios nga atong gisaulog kanunay ang iyahang nahimong mga dagkong mga butang aron ikaw ug ako makabaton sa kaluwasan, makabaton sa kinabuhing dayon.